Mga igsoon ko ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. So sa mga manimbahay karon, basing matingala mo, no, daghang kay nakaputi. Na dita sa parokya wala tas langit. No, nani sila kay mag-renew sa ilahang commitment or pagdawat formal acceptance sa mga PSL o mga lay ministers. So busa atong palakpakan sila kay hatag sila serbisyo. No, bisan sa kalisod sa panahon karon, no, aduna gyapon mga tao, mga lalaki nga mihatag silang kaugalingon dato sa paghalad sa katawhan sa Dios kanato ug sa tong Ginoo. Mga igsoon, di ba, all of us experience or niagi naman siyuta pagka estudyante. No, kitang tanan sa mostly naka-eskwela man gyud. Nagyud mga subjects nato nga lisod kaayo. No, grabe ang demands. Unya gina-pressure po ita sa itong mga professors and teachers. But katutan na mga pressures, demands, dili to para sila, apan para kato sa tua, sa itong kaayuhan. The teachers and professors will not benefit our efforts, but it's us, kita, ourselves, para sa itong kaugmaon. Katagan kitag examinations or tests, though lisod, but it's a test or the parameter how well or how wide our learning kung naa ba kita'y natun-an sa itong pag-eskwela. Lisod, apan para sa tua, ug mates kung nabatay natun-an sa atong kinabuhi, sa atong pag-eskwela. Diya sa atong ebanghelyo karon, the situation of the Canaanite woman, no, ang babae nga taga Kanaan, ug ang kinabuhi sa usa ka estudyante nga kung giingon sa inyo ha, are somewhat the same. Na ang pagsulay, na ang word, na testingan, or examination or test, inausab ang persistence, ug ang pagtuo, ug ang paglaom, ug pagsalig. Atong nadungog nga wala miundang ang babae sa pagpakiluoy ug miluod sa tubangan sa atong Ginoong Hesukristo nga ayohon ang iyang anak because of her persistence or perseverance para maayo ang iyang anak, no, with deep faith and trust kang Kristo na ayo ang iyang anak. Ang iyang dakong pagsalig, maoy nakapaayo sa iyang anak. Kay nasayod man siya nga si Kristo, maoy makatabang gayud niya. Usahay, dinis sa itong kinabuhi, no, encounter many trials, no, mga pagsulay sa itong kinabuhi that will test our faith and ego, atong pagtuo, o atong personal na kinabuhi, atong kaugalingon. Most especially today, in this pandemic, grabe ang pagsulay na atong nahiaguman, atong nasinati. Wala nato, no? Wala na kita, kabalo. Kung pagsulay ba kini, or silot, gikan sa Ginoo. Kung sa'y makapamalandong kita, kung pagsulay ni, grabe naman kayo, pila na kabulan, no? Pila ka kinabuhi ang namatay, pila ka kinabuhi ang nawala tungod niyaning virus. Dagang tao ang namatay, no, dagang negosyo ang nasirado, ug dagang tao ang wala na trabaho. Lisod, no, lisod na pod mangitag kwarta, ipakaon sa tong pamilya. Ug usab daghan pod ang naluya ug nawal-an ug pagtuo sa Ginoo. Ambot kung naga-Facebook ba mo or active mo sa social media, no, many people, no, felt nawala ang ilang pagtuo sa Ginoo. Kung tinuod ang Ginoo, nganong namaning tanan. Kung kaayo ang imong giadto dinhi sa kalibutan, nganong namaning pasakit o pagsulay. No, lisod kayo i-deny kining realidad. But dagan kanato ang nabugnaw na sa tong pagtuo. Personally, no, I cannot answer and I cannot decipher
nganong nitabo ining tanan. No, only God knows nganong naani. Kumungutana mo sa kuha, siguro kamo nalay pangutana, kumuadto mo sa langit sa Ginoo nganong naani. But all I know, my dear brothers and sisters, adunay Ginoo. No, tinuod ang Ginoo. Mutuo ko Ginoo. And there is a divine being, the author of the universe, and the author of life. Bisan sa pagsulay nato na sinati karon, no, sama sa kasinatian sa babae nga taga-Kanaan nga wala, no, matarog ang iyang pagsalig o pagtuo sa Ginoo, na ang Ginoo mutabang sa itong panginahanglan. Remember, no, dili lang kita ang nag-antos, nakasinati og pag-antos, ug kalisod ug pasulay sa kinabuhi. Napod si Kristo, no, sa inyong atubangan. Nag-antos, nagpakamatay para kanatong tanan. Yatag ang kaugalingon para sa atong kaluwasan. Gibunal-bunalan, gilansang sa krus, giduslak og bangkaw yang kilid. Sobra pa sa atong nasinati karon. Busa no isip mga sumusunod ni Kristo, no, we must remain faithful. Umusali kita ni Kristo. Everything, no, every difficulties na itong nasinati karon, there's always hope and resurrection. In every storm, no, there is a rainbow. In darkness, there is light. No, if only we believe, no, kumutuo lang kita, there's no difficult situations because we are confident that God or Jesus is with us. Hinaut ponta. Amen.